everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. O karong mga higala, aniya ang sumpay ning ng ginapustang sugilanon, made of fortune. Pero maura di pagi nga. Magkauban mi nga iyang makita ang akong pag-atiman niya. Ug hinaot nga iya antang ma-realize unsa nako siya kamahal. Lagi! Ikaw gid attorney! Rona, Uy! Uy! Ikaw gid lagi attorney! Ay! Kinsa di kayo na hospital attorney? akong kliyente. Oh, abi na ko si Angel or usa nila ni Ryan o ni Irene. Sige ha, excuse me. Uy, sige attorney. Tilaw na ko mabalik sa kwarto ni Angel. Tingali sundan ko sa hiluman ng babayhana. Uy! Kadiyot lang attorney, kadiyot lang. Oh, samanta. Nagdali ra ba ko? Kuan attorney ba? Kana last na lagi ni. Kamo nang Angel? Mo ba na imong tuyo nako? Kuan man good ka nang kadto ni sapaw kas tawag na kong Angel good. Namang ko kay gisulti at Sorry good. gid kayo Rona ha, pero di na ko maka-entertain nimo kay nagdali ko. Okay attorney. Sus. Sorry attorney. Asula gid dunay mga marites oy. Kadaghan ko ani mo gipamalit nga cake. Kinsa din nag-birthday? Ako lang nga gidaghan para dunay kapilian. Naay carrot cake, naay red velvet, naay ube, nasay nasay mango cream cake. Unya, kay ganahan makuha ng tanan. Oh, mas maayo hinuon. Asa man ang gusto nimo niya nang unahon sa pag-slice? Kana lang carrot cake. Strawberry. Salamat. Another slice? Sakto na oy. Lain na sad, pero unya nang taod-taod. Okay, Kaon sad. later na. Tuodi nagkita mi ni Rona sa silong ganina. Ibang gisultihan bahin ako? Wow, gawas gani ko sa ospital para nga di ko niya sundan. Mao di ay nga naahat kag palitan ng mga cake. Ah. Angko na lang kot. Bitaw. Wa man ta ko'y plano nga mopalit og cake. Pero nabot man ko kog lakaw sa Bishop Bakery. Nindot man kita nila mga display nga cake. Mao naahat kag palit. No, dili siya naahat. Ay, grabe. Okay, Roy. Salamat ra gihapon. Kay ganahan ra ko anak nilang tanan. Pero Unsa man? di sad ko kahurot anang tanan, uy. Ibili lang ng carrot cake o mango cake. Then, ihatag na lang na sa mga nurses ang uban. Okay, sige. Oh, sila si Irene. Ay, ako ra tong Sharon sa carrot cake o mango cake. Di masato pala kaon og cake, bayana. Sige. Ako lang ihatod sa nurses station ang uban. Ay, naunsa day ko. Nindot man kaayo nga akong pamati. Wa lang. Di lang ma-explain. Basta kay happy lang. Ang ayan gid kayo kaana nga get up attorney. Permiha na unya na. Time pa. Nagkabantay bitaw di ay ko da. Sugod atong gidahig siya ni Irene. Mao na tuod niya kanunay ang iyang get up kadaan niya sa ospital. Nagkauyon. Hinuon. Di sabgyud. Tinuod sabgyud ang gisulti ni Irene. Mas ni kwapo ni cute siya sa iyang bagong look. Alawi, nayabag man ko. Nga kikilig man ko. Ay pagkuinanggol, oy, Angel. Ayaw jud pagkuinanggol. Laki ra na.
nakauli ra gyud in taon ta. Puro sa sabot, no? Nagdungan na kita discharge. Ay, wag yun ko kabantay sa atong baby. Maayo ra bang pagkatugo? Sige lang, Angel. Naara gyud kay daghang time pagbantay niya kay nakauli naman ta. So, buwag sa ta, ha? Pahilo na sa misamo. Pahilo na sa mo sa inyo. Sa inyo. I mean, imo. Pahilo na kang attorney sa imong bay. Ah, okay. Magdungan ron niya tag dinner niya. Adto lang sa amo. Sa inyo? Sa inyo? Oh, Sa ako. Sa akong bay. okay raman tingal kang biyaan. Di lang ako magdugay. Marvin. Di lang sa kong pauli. Sige, maghuwata lang ko hangtod dinner. Aw, unsa man? Magluto ko or mag-order na lang? Di ba gununta na mo akong isulti? Ha? Oh, sorry. Unsa di yung tayo isulti nimo? Marvin. Di pa nimo kayang biyaan? Sure. Anila ko magstay for the meantime. Willing kay ko nga muatiman nimo. Wag na problema. Mas malipay gani ko nga muatiman nimo. Nausa mo ka, Marvin. Gidagaw ka? Oh, Di ba ko ni mo patiwasan og sulti? Musapaw man ka. sorry. Sorry. Okay ra ka? Oo. Okay ra ko. Unsa ganito yung gusto na isulti? Na. Nalimot na sa noon kung unsa to. Lingkod sabi. Murag dili man ka okay. Oh. Okay ra gud ko. Dili ka okay. Okay ra lagi ko. Kikapoy ka. Pahuway sa. Mag-order na lang ko. Taod-taod sa. Pahuway una. Okay. Unsa man, gusto ka mahigda? Akong andamon ang guest room. Oh, no. Okay na, ayun na. Mo sandig ra ko din eh. Okay. Mosa ka una ko. Okay. Nagpakita na siya concern ako. Unsa man, gusto ka mahigda? Akong andamon ang guest room. Ikay na lang ko. Tingalig, dili na niya ako makakontrol. Pero, after sa panihapon, kinahanglan akong pauli. O mo na nakabugat sa akong dughan karon. Di na siya may magkita. Karon palang gani, gimingaw na ko niya. Di na ko gusto malayo niya. God, tabangi ko, Pi. Tabangi ko ini. Naunsa man ko. Nga bugat man ang akong dughan. Ay, wala gyud ko kasabot na ako. Og si Mervin, murag dili gyud siya okay sa akong tanaw. Pero di sa ko pwede magpakita og extra concern nga to niya. Kaya tingalig mag-overthink. Ay, Mura lagi taga-away. Wala gitay tingganay. Di pang kapoy lang tingalihan o di pang gutom. Maog yun. Kapoy sad bitaw magpuyo sa ospital, no? Lahi ra gyud ang pahuway sa bay. Kining Irene, palihog niya ako assist ni Angel sa iyang mga tambal, ha? Sure, attorney. Wag gyud problema. manghastol pag ko ni Irene nga naibata. Katimaan sa ko sa akong schedule sa pag-inom, uy. Mas maayo magandang dunay mo remind. Ito, concern na muna sa attorney ni mo, Angel. Okay, salamat. O ayaw kalimti ang gitugon sa doktor, ha? Nalikayigid ang stress. Yes, attorney. Seryoso manggod ko. O lagi, kay bao ko. Baka kibaw eh. Huwag ka makibaw. Oh, Una ko sa suodhan. Angel, una mo. sige. Angel? Okay ra ka? Okay ra. Sige, mamaway na ta. Good night. Good night. Huwag ka kibaw eh. Huwag ka kibaw. Usa di yang ipasabot adto.
Unsa pa? Nagpadayag na to sa attorney sing gibati. Wa lang sa gid niya klaro ha. Nitalaw lang gyud gihapon siya. Naagi mga lalaki nga ingon ana, no? Maglisod og padayag sa gibati. Ang anak mo gimi mga lalaki. Ngano? Ingon ana ka? Ah, bantog lang nakakabit ka kay maglisod kag padayag sa imong gibati. Ah, butang niya. Patigho gyud lagi dayon ako. Tarong nga istorya. Kan, Unsa man? Yan ang mura naman kag si Angel Kamaldita. Dili sad uy. Mingawa, uy. Naanad naman unta ako nga ako rang usa. Sa mansyon pa ganito sa una. Pero nganong karon pa man ko mo-feel og ingon ini kamingaw. O ko magkasabot sa akong gibati. Murag dunay hawang sa akong dughan. Wa ka ko'y sakit sa kasing-kasing. Pero, wa sad. Kay monitored ko sa ospital. Pero nganong? Oh, si Mervin. Abot na ko. Baway na. Amping. Nganong mo man niya akong gibati? Nganong happy man kayo kung ano message siya ini? Nganong kahilakon man ko? Naunsa di ay ko? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.